Init lagi. Ah! Hello, good afternoon. This is Ira once again. Welcome back to my channel. And for today's video, I'm going to show to you how my niece dye my hair. So, actually guys, dili na siya, hindi tawagan na dahil hindi siya permanent. DIY lang ni siya nga. Init lagi. Ah! Hot water. Sige po! Hair color will last for How many days, Dai? 1 8 to 2 weeks. 8 days to 2 weeks. 8 days to 2 weeks. So 1 to 2 weeks. Oh my god, what's that? What happened to hair of your mom? And ang color nga akong gipili is pink. Basta nang kailis ikag sa nina. What color is this, Alkay? Pink. Pink. Do you like pink? Okay. Okay. How about yours? What do you want to color on your hair? You want color? Black. Black. Just black, Mama, not pink. How about coloring it pink? No. Give me that. Sakit na yung mata. Give me that. This is the result of the first client of Nicole. Sister, show your hair. So, lavender. Ay, violet lavender. He does it. Second client. Pink. How's feeling? Init. Mami siya. Excited ko. Okay, brand out man. Excited ko kay gusto na jud unta kay ko magpa-bleach og hair dayon kanang pina-pink, nga pina-ash, nga ng mga instagrammable ba unya. Sige itong singer nga. Dili man ta ka afford og kanang bleach jud. Yan, nagwapa. Janine Birdie. Ay, oh, yes. Katong mura na siya si Maha. Ito sa TNT. Pila siya ka hours ibabaday? 30 minutes lang daw. 30 to 1 hour. 30 minutes to 1 hour. Yung purple natin. Mura siya makaputi og color. Mga pa siya tinuod na. Di ka magpa-color, te? Ay, nagpa-color man. Hindi siya. Dirita sa DIY. Yan ang sobra na. Ipa-color sa imo ang cellphone. Na. Cellphone ni Mama. Ew. Ew daw. Why? Flex lang na ako ang flower ni mother. Pila ka crepe paper na gamit daw? Kani kay duha. So, mupalit lang ka og crepe paper. Pila ka? Duha ka crepe paper sa ingon ani kataas na buhok. Dayon, ihulom siya ang crepe paper sa hot water. Dayon, para murag ma-extract ang iya ang color gali sa crepe paper. Then ang crepe paper katong water adto nga nanay colored, mo to siya ibutang sa imong buhok. Bibaro ko kay. So, salamat kaayo sa life ni Bye. Na finish na. Ako'y gunit dai para makuan lang na. Pictures. Mga ilunadi naman. Ay, nindot siya bagtaas og hair, no? Ka maglisod. Sa
Sa Mana? kanin po diri dapit baby. Kaya para... Ibabaw day. Ang sa Diyan lang ibabaw. ako sa nigikot. Oh, paigis kag sa nina. Na kinanglat man kag towel. So na purple gimix nimo. Sa dark kay para mura man siya mo light. Ah, gigamitan niya og purple. Sa... Ang purple dili na dapit color ibutang sa upper part nga dark area. Dark hair. kay dili kayo mo color ang pink din ha dapitak Oh. dai. Ah. So, purple sa ibabaw, pink sa ubos. Sabi ito mura dark to light. Oy, I so love it. Hello, ganoon po sa purple. Yung scalper na purple. Akong kaspa ma purple. Kinanglan may towel dahil. May tawag ito. Father. Ano gamit ito? Halas tayo mong kilay.